nga naa sa West Philippine Sea. Sigon sa mga siyentipiko sa tibuok kalibutan, naa sa West Philippine Sea ang 1/10 sa isda sa tibuok kalibutan. Sus, ma-imagine mo sa kadaghan ng isda. Mainly tungod sa Scarborough Shoal. Pero sa kinatibukan sa West Philippine Sea, daghan jud kay isda. Kay napreserbar mo na mga corals diya, although karon bago giguba na China. Nung kuyaw, mo diminish mo, maibanan ang produksyon sa isda diya sa West Philippine Sea. But as of 2016, nga mo'y latest sa pagtuon sa mga siyentipiko, ang West Philippine Sea mo'y nahimutangan sa 1/10 sa global fish production kada tuig. Naku, ano? Perting adunahan. Kaadunahan og isda sa West Philippine Sea. Ang Scarborough Shoal, nga gidesignate nga common fishing ground sa Pilipinas, sa China, sa Vietnam, o sa ubang kanasuran, maoy nahimutangan sa gibana-bana nga kinabag-an sa mga isda sa tibuok kalibutan. In fact, tungod sa kaadunahan sa mga coral system diha sa West Philippine Sea, ang mga isda sa ubang kanasuran anha diha mosanay. Diha sila giitlog. Igadako nila adto sila sa nakalilaing mga kanasuran. So, ang West Philippine Sea giisip nga usa sa labing adunahan nga Pinoy-anan, itloganan, sarayanan sa mga isda sa tibuok kalibutan. As of 2016, 1/10 sa tanang isda sa tibuok kalibutan naa sa West Philippine Sea. Ug ang kinadaghanang isda mao nang gitawag nga Central Lagoon o kanang gitawag sa nga lake kanang sud sa Scarborough Shoal. Kaya Scarborough Shoal mo na siya U-shape. Ang naagi sa sud sa U, mao na ang kinadaghanang isda. Karon ang mga taga mainland China ra mo'y magsudgawas diha. Usa sa makapabalaka ug kini actually gipahimuslan na ni sa China. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte siyang usa sa mga State of the Nation Address o SONA niingon doon siya verbal agreement. Tanawa ra ni Duterte. Daghan kay siya kauyunan uban sa China nga verbal. He had all the opportunities to reduce the agreements in writing, pero iyang gi-verbal. Matud niya, nagkauyon sila ni Presidente Xi Jinping nga iya, si Duterte, mutugot sa mga Chinese fishermen pagpangisda sa Recto Bank. Ang Recto Bank naasud sa itong exclusive economic zone. Wa siya ideklarar nga common fishing ground, pero gihatag ni Duterte ang lisensya, gihatag niya pagtugot ang mga Chinese fishermen pagpangisda sa Recto Bank. Now, of course, verbal raman ang iyang kauyunan, mahimo ra nang i-resend, mahimo ra nang papason o bakwion sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pero klaro kayo nga unconstitutional ang iyang kauyunan uban sa China. So, amot unsa pay ubang kauyunan gisudlan ni Duterte uban sa China. O kung seryosohon ni sa China, o di na ito bakwion sa administrasyon Marcos, ang iyang verbal agreement uban ni Presidente Xi Jinping nga makapangisda ang mga mainland Chinese diya sa Recto Bank, kuyaw kaayo. Nga naman, kay ang Recto Bank perting dakua ikumparar sa Scarborough Shoal. Ang tibuok Recto Bank moabot og 8,660 square kilometers. Sa ato pa, siya maoy ang gidak-on niya is Scarborough Shoal times 58. Ka 58 ka piloon ang Scarborough Shoal aron makaambas sa gidak-on sa Recto Bank. So actually, murag gihatagan ni Duterte ang China og katigayunan sa way pagpananghid sa katawhang Pilipino. Either tungod lang to siya kaway buot, tungod lang to siya kaway tarong nga panghuna-huna, o tungod lang to kay chuwawap kay siya ni Presidente Xi Jinping, or wa siya ka-realize unsa ka importante ang maritime resources nga iyang gi-surrender ngadto sa China. So unsa kadako ang Recto Bank? That's Metro Manila times 14. Ka-14 pilo-piloon ang Metro Manila, inguna na kadako ang Recto Bank. Gihatag ng Duterte nga why kondisyon, why bayad, tugutan niya makapangisda ang mga mainland Chinese. Unang, sigon sa mga mangingisda, sudlan diha og higante nga mga trawler sa China, kanang higante nga mga fishing fleets, mapuno. Dili mapuno, mahurot ang mga isda sa Recto Bank. Maibanan ang daghan kay isda sa West Philippine Sea. So, wa pa ni maisguti sa pagkakaroon, pero one of these days, mo tumaw ni. Muangkon na sa ni China, ni uyon man si Duterte, nga mangisda mi sa Recto Bank.
Kinahanglan bakuyaw na sa labing dali nga panahon sa Administrasyong Marcos.